Speech sa 15 2021. Niguyog ko sa barkada kong silingan. Nangutana ko niya, asami mo ato. Dito spikas bungtod kay may sabong dito. Ako siyang giingnan nga ang sabong bawal. Ug daghan nang nangapriso kay nadakpan. Pero tubag niya, ayaw kabalakan. Kay naa si kagawad nga perting gahian. Salit ko sa iya nga giingon. Dala na mong manok bulit